usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Puluhan sa mga balita sa SAYRI 47. 4,000 ka mga antigen testing kits giandam sa Rekben sa Lapu-Lapu alang sa Mutambong sa Battle of Bactan karong Abril 27. Magpamakuna sa mga senior citizens temporary unang ihunong sa sulit sa Sugbo, sugod ug Mangadlawa. Ingong sakop sa kulto, patay human nakikpinusilay sa mga pulis nga muda ko punta kaniya tungod sa kasong rape. Team leader sa mga pulis samdan usam sa mga hitabo. Empleyado sa Cebu City Hall na nagpan sa Baybas Operation, gitaktak na sa trabaho. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maing hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHPRMN Cebu. Kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Uban ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Ako si Divine Marshall Flores o kini ang SAYRI 47. Lapu-Lapu nag-andam og 4,000 ka mga antigen testing kits. Kini aron gamiton pagpaubos sa COVID-19 testing sa mga mutambong sa Battle of Mactan karong Abril 27. Ang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Enzo. Nag-andam ang kagamhanan sa siyudad sa Lapu-Lapu 4,000 ka mga antigen testing kits aron pagtino kon positibo sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 ang ilang mga bisita nga motambong sa maabot nga kasaulugan sa ika-500 nga anibersaryo sa Victory at Mactan karong Abril 27. Kini magitug-an ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan diin kini ilang giandam in kaso ko nga motambong gyud sa mao nga kalihukan si Presidente Rodrigo Duterte. Matod ni Chan nga bisan pa man wala pay kasiguruhan nga motambong si Presidente Duterte sa Battle of Mactan, apan nangandam lang gihapon sila tungod kay basin mausab ang unahuna sa Presidente o kinimuhin na yun yun sa pagtambong sa kalihukan. Wala nga ang City of Lapu-Lapu may prepare tao for 4,000 antigen just in case lang yun na the President will be coming. But muna we require face mask during the celebration. So muna na isiguro lang nato na napay mga kausaman. Kaya nanduman nga una nang gitugan sa mayor nga posibleng dili makatambong si Duterte tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 dito sa kauluhan samtang daghang sakop usab sa Presidential Security Group kon PSG ang nagpositibo sa COVID-19 samtang dili na hinoon ihinayon sa syudad ang sugyot sa pagbalhin sa oras sa schedule sa reenactment sa Battle of Mactan. Kaya nanduman nga una nang gisugyot ang pagbalhin nini sa hapon aron malahos-lahos ang ilang mga aktibidad human nga dili sigurado ang Presidente sa pagtambong. Tambong nini ang chairperson sa City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Kunti Chak nga si Cindy Chan na mitugan hinon nga si Executive Secretary Salvador Midaldia ang kumpirmado nga matambong sa mga kalihukan isip representante ni Presidente Duterte. Right now, the guest of honor representing the President Duterte is his Executive Secretary Salvador Medialdea, you know. And then also some cabinet secretaries and senators have also expressed
has confirmed their attendance. And also the ambassador of Spain, His Excellency George Mayorga, Jorge Moragas. Gawas ni ini ubay-ubay usab nga mga personalidad gikan sa kauluhan na mutambong sa maong kalihukan. I confirm is the Supreme Secretary Salvador Dalia, Secretary Lorenzana, Secretary Cusi of the Department of Energy, the Cabinet Secretary, Carlo Nogales, and some senators. Senator Wing Gatsalian, Senator Sani Angara, Senator Jaime Marcos, and Secretary Mike Dino. And there are some, but hopefully within today we will know the numbers of visitors from Manila will come here in our city. Fudge Anthony Inso, CC Tianus. Ang open sea swimmer nga si Clevan Alegres musuway paglangoy sa tibok isla sa Mactan karong adlawng Domingo. Kini aron sa paghatag og dungog kang Dato Lapu-Lapu subay sa pagsaulog sa syudad sa ika-500 nga anibersaryo sa Victory at Mactan karong Abril 27. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Enso. Suwayan sa paglangoy sa open sea swimmer nga opunganon nga si Clevan Alegres ang tibok isla sa Mactan karong adlaw nga Domingo. Kiniisip iyang halad gadto kang Dato Lapu-Lapu subay sa umaabot nga kasaulugan sa ika-500 katuig nga anibersaryo sa Victory at Mactan karong Abril 27. Atol sa carbo loading press conference kaganihang buntag, si Alegres nang hinaot nga ang iyang paglangoy magdala kinig impact dili lang sa umaabot nga kasaulugan sa Battle of Mactan, lakip na sab sa iyang advokasya na sayran nga si Alegres ang adunay advokasya sa pag-preserve sa kadagatan hilabi na sa mga marine life. I'm just so overwhelmed just as of now. I just hope that this swim will create an impact in the city that help us clean our shores and let us all do our part in conserving our marine life for everyone as a team. And again, thank you. Kaya nung duman nga na itong Abril 4, una nang gilangoy ni Alegres ang tibok isla sa Olango diin kini mo'y nagsilbi nga iyang preparasyon alang sa iyang himuon nga pag-circumnavigate sa tibok isla sa Mactan karong Domingo. Nagpasalamat usab siya sa iyang team ug sa iyang pamilya. Lakip nga itong Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan gumikan sa suporta nga gihatag sa mayor. Si Chan siyang bahin nagkanayon nga mo rekomendar siya ngadto sa konseho sa syudad sa paghatag og pasidungog ngadto kang Alegres. Hilabi na kung kini magmalampuson siyang pagsaom sa tibok isla sa Mactan. Actually, during my speech on the 27th, Clevan will be included. And we will give recognition of Clevan to our Lapu-Lapu City Council. We will recognize him as the first opunganon who circumnavigate the Mactan Island. Fudge Anthony Inso, CC Tianus. Pangulo sa Integrity Monitoring and Enforcement Group, Visayas Field Unit, miangkon nga nabalaka sa iyang kinabuhi, human gipusil patay si Richie Nepomuceno. Alang sa opisyal nga dili angay mo kumpiyansa ug planuhon ang tanang lakaw aron dili mapattern. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Biterano na sa serbisyo sa Philippine National Police si Police Major Alejandro Batobalunos og nagkadiin-diin na destino din sa Sugbo ug sa Luzon apan karon lang siya nakasinating kahadlok human gipatay ang ilang reklamante nga si Richie Nepomuceno. Si Nepomuceno mipasangil sa 11 ka mga pulis sa Sawang Kaliro Police Station nga midakop kaniya sulod sa ilang panimay sa Barangay Tungkil sa lungsod sa Minglalilya natong Marso 9 ug gidala ni Police Staff Sergeant Celso Colita sulod sa motel ug didto gilugo sa makaduha ka higayon. Gipangkiha ang mga mga pulis ngadto sa korte ug giparilibuhan usab sila silang pwesto sa Sawang Kalero o gipaubos sa camp restriction sa Police Regional Office 7. Apan sa diyang gipusil si Nepomuceno datong Abril 19 sa hapon, nakugang si Bato Balunos o mato niya nga sukad siya na himo nga pulis karon lang siya mibating kahadlok. Walay taong di pod kulbaan, no?
sa nahitabo kang ano ni Pomeseno, eh medyo ilan na mura kong nablangko unsay akong buhaton kay ni Bati Pogkog kabalaka sa akong security sa kadlok sa akong kaugalingon po pa. Dugan ni Batubalunos nga human makadawat sa impormasyon sa nagtabo silang reklamante. Misulod dayon sa una-una nga ang naghimaw nini. Mao ang pulis nga gipasanginlan sa biktima nga naghikog usab pipila ka oras human ni nahitabo kang ni Pomeseno. Wala mo kumpiyansa ang mao nga pulis official nga tungod nini. Tanan niya nga mga nakaw kinahanglan planuhon aron dili ma-pattern ato nga nagtinguha nga patyon siya. First is ampo lang kita pero mis Ginoo nga protektahan ta. Then ikaduha, sobra to ato ang mga kuan itinerary. Kaya ito mga pattern, extra careful lang yun. Wala siya mong pasangil ng mga pulis na usam ang nagpapatay sa ilang kliyente. Sanglit nagpadayan pa man ang gihimong investigasyon. Apan dili usab ang ngayon nga wad-on ang posibilidad nga ang hinigugma ra usab ni ini nga usa ka drug lord ang naghimo sa krimen. Sanglit nakatugan matod pa kini kaniya nga naghihulga siya nga patyon ko makigbuwag. Una na nga bibutyag ang bana nga nahinabi sa DYHP nga mitext kini kaniya nga makiguli tungod kay wala na siya trabaho. Apo siya ni-open ko niya nga naaman day kay Kalibin nga drug lord nga nasa Cebu City Jail. So, matagyan ko niya ngayon, sir, tinawad na sir, pero abini mo, sir, gusto na kayo kong makibuwag na niya. No? Gusto na kayo kong makibuwag niya. Kaso lang, hulgaon daw siya. Kapat yun ang makibuwag. So, kada destino sa Batubaluno sa IMIG 7, naghandag ang mga aktibong pulis nga ilang nadakpan o gipasakaan ang kaso tungod sa ilegal nga hinimuan. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang sa laing bahin, Philippine Drug Enforcement Agency 7, Confidia 7, na alarma human makaduhana kahigayon nga gigamit sa wa mailhing mga armado ang ilang ahinsya aron mahimong ilegal nga kalihukan. Confidia 7 na nawagan sa publiko nga i-report sa ilang buhatan o kaha sa kapulisan kung dunay magpaila nga ilang sakop nga YID. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Niyantong biyaging mga adlaw, adunay 18 anyos gilalaki nga gingong gidakop sa nagpailang mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency 7. Apan wala mapakita sila hangga mga identification card. Dili lang kini makausa kahigayon sa anglit na kadawat na usab o reklamo ang PDS 7. Nga adunay gidakop usab nga nagpailang ilang ahinte. Mato ni Director Levi Ortiz, gadali ra kayo gamito ng ilang opisina sa hinimuhimo nga bypass operation o dakpon aga usa ka drug personality aron mahadlok ka mga tao sa lugar. Yes sir, actually dugan na sa inyo magod na nila. Gamit ang PDA, kaya siyempre, umangit na pula, ang PDA ko, ang kabang sa PDA is bypass, dakot, so, ina, pwede rin na gamitin dahil ba, convenient din na naisulti ang sa PDA, sa pa-legitimize ko na yung ilang trabaho, dili sila nga, dili maka-arouse o ka nakalagot sa mga tao this area, di sila ma-tuan, di sila ma-tuan, matabangan ba? Tungod din ipasabot si Ortiz sa mga sugwanon nga ang pagpanakop sa ilang target, tinasubay kini sa proseso sama sa pagpailang nga sila lehitimo nga sakop sa PDEA o nga doon ay usap sila ipakita ang ID. Kung aduna sila madakpan nga usa ka drug personality o nga makuhaan og supply sa ilegal nga drugas, diha na mismo sa repeat himuon ang inventory pinagi sa presensya sa mga sakop sa media o sa prosecutor's office. Namugod kay legal process ana sa operation. In fact, kay wagin ng media na og naami operation, ipatawag git ang media usa sa mga witnesses nagita inventory sa place of the incident. So, mo gina itong proper gipuha sa PDA. Ituhuan ni Ortiz nga doon ay grupo karon nga naglihok sa sulit sa sugbo nga ang ilang tuyo mo ang pagpanuli sa panmigamit sa ngalan silang ahinsya. Sa pagkakaroon blanco pa sila unsa kini nga grupo, apan bibahan si Ortiz nga kung masakpan ang mga suspitsado, pasakaan yung kininilag kaso nunod sa ilang gihimo. Ayon nga grupo na nalang, ang ilang purpose is tulis lang yun. Tuon niya ang napoy siguro uban nga bata kay Palo, mga personal na mga kuan, mga kalagot, whatever, niya, gamitin lagyan nga sa PDA para mamislead ang mga tao. In fact, ang among plano ani, huwag na sa mga kuan, mahibawang nagigalayo na sab sila sa Police Regional Office 7 na matabangan sila sa pagmonitor sa maong mga suspitsyano nga magdala sa ilang pangalan. Arnold Bustamante, CCTV News. Nakadawat na og financial assistance gikan sa LCT Cebu Great Ocean ang kabanay sa namatay ng tripulante nga si Norman Galon. Si Galon usa sa upat ka mga tripulante nga namatay human ni sangad ang barge sa kadagatan sa barangay Cantapoy, Malimuno sa Surigao del Norte na itong Lunes tungod sa bagyong bising.
Gihayan usab ang patayng lawas nini sa ilang panimay sa may sitio Galaxy, Barangay Danglag sa lungsod sa Konsolasyon. Nahibaw-an gikan sa iyang igsuon nga si PJ Galon nga kadinang buntag niabot ang patayng lawas ni Norman. Nakatawag pa matud pa si Norman sa iyang asawa ug nagpahibaw nga nitakilid ang barge ug dili ang iyang mabalaka samtang gitug-an nga muhatag usab ang lungsod sa Konsolasyon ug burial assistance sa kabanay sa biktima. Iguari ko siya ni Sakay. Iguari niya. Oh, yes ma'am. Sa barko, para kay pang-experience ang lang iya, 1 year niya. Akin na siyang paggawas. Oh, pang-experience ang dato. Oh, depresyon lagi ako na. Kuan ma'am, sa mga pilakadlaw, mga niingon siya na, muli. Muli ay ito siya. Kuan mo tayong ingon? Kasi niya kasawa, mga ito nga. Sa iso ang takilid na niya. Ay, isang kurong mabala kaya ang asawa, mga oro to. Na, kuan na min, kamot na min. Kuan? Na, ikaw sa kuan ma'am ba, balita mo ba, hindi. Ya kana mang sur nah lain ke istoria nang Roma nga wanda sad katung aku mang utama tai ku susa laut nadaan kaya nama ku lain nama ku lain survei ku karo yang kau bani ngon ngon ku mang wa kono na bila dia ini nama tai naman ni dia ada lang sida. Why epic ang pagkanaog sa inflation rate tungod kay nagpabiling mahal ang presyo sa mga palaliton. Matud sa Dura Amy Marcos nga ngayang mo kunhod usab ang presyos pagkaon tungod kay dako kini og epekto sa pag-calculate sa inflation rate nga giingong mikunhod og 4.5% dugang sa Senate Committee Chair on Economic Affairs nga dili gyud mabatyagan sa mga merkado ang pagkunhod sa presyo sa palaliton. Gi-question usab ni Marcos ang Department of Trade and Industry kun DTI tungod kay nagpabiling mahal ang pagkaon bisan og gihatangtanga na sa ECQ o Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila og laing upat ka mga silingang probinsya nga naglangkob sa NCR Plus bubble. Angayan matud pa nga palig-unon sa DTI ang bantay presyo ilabi na nga wa nay kwarta nga mapalit ang mga tao og daghan ang nawad-an og trabaho tungod sa pandemya. Musrod, pagpamakuna sa mga senior citizens temporaryo unang ihurong sa siyudad sa Sugbo, sugod ug mang adlaw. At tangi sa tubag balik sa SAYRI 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Bisa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackdown kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Mga kababayan, kuyogi ko ninyo sa paglibot sa tibuok Pilipinas ug Asia dinhi sa Pasyal Tayo.
Lunes hangtod Biyernes, alas 4:30 hangtod alas 5 sa hapon, dinhi lang sa CCTN Channel 47. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Magsinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight that transmission to your Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cines Cebu. For inquiries, please visit us at www.cinescebu.com. Cines Cebu, connecting communities, creating connectivities. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimog-mog og init na tubig. Medyo init ka tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga. Pag-ubo o kaputas, suod sa upat ngadto sa lima kaadlaw. Vitamina C, B-complex. Limugmog og init ka tubig. Oximeter, paracetamol. Oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig. Ehersisyo sa paghinhawa. Estado nga gikinahanglan ng muadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani o 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Temporaryo unang ihunong sa kagamhanan sa siyudad sa Subo ang pagpamakuna sa mga senior citizens sugod ubang adlaw. Kini magi pahibaw ni Dr. Jeffrey Ibones nga may pangulo sa Cebu City Health Department. Suma pa ni Dr. Ibones nga human sa pagpamakuna kanong adlaw, ihunong una nila ang kalihukan tungod kay matud pa nahurot na ang stock nga bakuna sa Cebu City Health Department. Una nang nagpasalamat ang Cebu City Government sa mainitong paghangop sa mga senior citizens sa siyudad sa gihimong pagpamakuna sa tulo ka mga vaccination sites. Kagahapon, kapin sa 3,000 ka mga senior citizens ang nagpabakuna na sa unang dose batok sa COVID-19. Base sa talaan sa Senior Citizens Affairs Office, dunay kapin sa 20,000 ka mga senior citizens dinhi sa Dakbayan apan dili tanan ini nagparehistro aron mabakunahan batok sa COVID-19. Siyudad sa Mandawi andam na sa ilang tulo ka vaccination sites nga gamiton sa mass vaccination. Nag-hiring usab karon ang siyudad og contractual doctors, nurses, midwives og encoders alang sa ilang COVID-19 mass vaccination. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Hiring karon ang siyudad sa Mandawi og contractual nga doctors, nurses, midwives og encoders alang sa COVID-19 mass vaccination sa Dakbayan. Sigo ni Attorney Giovanni Tianero, City Budget Officer og miyembro sa COVID-19 Vaccine Board, nga nagkinahanglan ang Dakbayan og 12 ka doctors, 26 ka nurses og midwives ingon man encoders. Hinuon matod ni Tianero nga aduna nay pipila ka na hire nga doctors apan daghan gihapon nga nurses og midwives ang kuwang. Asyo niini nga mulungtad ang kontrata hangtod karong tuiga. There's nothing
there's we're open nga for the possibility basi nasay mo withdraw sa ilahang kwan during the interim period, so at least nasad tay mga options. So mo na siya. They will be under contract of services, so their compensation will of course be dependent on their profession and their work that they will be doing. So nurses under contract will get similar rates sa kanang kung may regular employee, of course, except the security of tenure and other benefits nga exclusive lagi sa regular employees. Matod ni Chanero nga abli para sa tanan ang maong mga posisyon, pero mas prefer nila ang taga Mandawi. Sa mga ganahan mo apply, moadto lang dala ang ilang application form sa Mandawi City Health Office. Aso ni Chanero nga alang lang kinis sa tulo ka vaccination sites. Si Kapitan Ernie Manata, chairman sa COVID-19 Vaccine Board, nagkanayon nga gikan sa napu kaniadto nga identified vaccination posts na sabutan sa board nga tulo na lang ang gamiton aron dili magkuwang sa personnel. Ang tulo ka sites mao ang Mandawi City Cultural and Sports Complex, University of Cebu Lapu-Lapu and Mandawi kun UCLM, o Gulias Hospital. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kapulisan sa Cebu City Crime Laboratory Office mipahigayon og community pantry. Gusto nilang ipakita sa katawhan nga ang kapulisan dili lang peacekeepers, apan andam usab nga mutabang sa mga nanginhanglan pinagis paghatag og pagkaon gikan sa donasyon sa mga tao. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Sa tinguha nga makatabang sa mga naglisod karon tungod sa coronavirus disease kung COVID-19 pandemic, ang Cebu City Crime Laboratory Office nagbutang og community pantry sa karaan nga Police Station 2 diha sa Fenty Osmania Circle. Alas 6 sa buntag diang giplastar sa mga sakop sa CCLO ang community pantry og duna dayon nilinya aron makakuha og 2 ka kilong bugas, 2 ka lata sa sardinas, 2 ka sachet sa gatas ug 2 ka noodles. Si Erica Nabua, residente sa Barangay Kalamba, Cebu City, dunay 3 ka anak ug walay trabaho, usa sa nakakuha og pagkaon sa community pantry sa CCLO. Dakong kanig salamat sa mua. Okay. Okay. Lisod kayo ng panahon. Wala, ma'am niya. Tulog ka po kung anak. Si Lieutenant Colonel David Alexander Patriana, Pangulo sa Cebu City Crime Laboratory Office, miasoy. Gisugda nilang community pantry niya itong adlong Martes sa tinguha ng makatabang sa mga nagkinahanglan, kinisubay na sabsamando silang national headquarters. Nadasig sab sa paghimo ni ini si Lieutenant Colonel Patriana tungod sab sa tabang sa makaubanan ni ini sa grupo sa masonry nga gusto sab mo tabang sa mga tao nga naglisod. Nang hinaot si Patriana nga ilang masustain ang community pantry nga ilang gihimo og sa mga gustong mo donate o ka mo tabang mahimong muadto sa buhatan sa Cebu City Crime Laboratory Office sa Camp Sotero Cabahog, Gordo Avenue, Cebu City, ug mahimo sa makig-alayon ni Patrolman Roy Caidet pinaagi sa pagkontak sa cellphone number ni ini 0926-560-2728. Ako manguang ko ninyo sa mga ato ang mga naay blessings, extra money if they can kuan, or much better in kind because we are willing to accept those who have a heart to help the community. Although kining amo ang kuan is really for the community to help those who really are in need, especially in times of this pandemic. Community pantry sa CCLO gisunod sa maginhawa community pantry dito sa kauluhan. Kay gusto nila ipakita ang kapulisan, dili lang peacekeepers, apan mutabang sab sa mga tao nga naglisod. Decime Padilla, CCTN News. Siyudad sa Mandawi, 99% nang nakahatag sa financial assistance alang sa mga senior citizens sa Dakbayan. Samtang mga senior citizen nga wa pa nakadawat sa assistance, giauhag nga muduol sa barangay aron mapagawas ang pundo o dili ma-forfeit o mabalik sa general fund. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino.
99% ng nahatag sa syudad sa Mandawi ang financial assistance ngadto sa mga senior citizens sa Dakbayan. Nagsugod ang house-to-house distribution ni atong Abril 12 ug mulungtad hangtod karong adlaw. Sigon sa City Treasurer's Office kun CTO nga adunay pipila ka mga senior citizens nga wala pa makadawat sa ilang ayuda, gumikan dili nila malocate ingon man sa barangay. Matod sa CTO nga ang maong mga senior citizens wala pagkakaron sa Dakbayan. Giauhag nila ang maong mga senior citizens nga muduol sa barangay aron mahatod sa City Treasurer's Office, gumikan hangtod karon na lang ang pagpanghatag sa Dakbayan o kung mapakya sa pagkuha niini, ma-forfeit o ibalik na sa general fund. Some of them also are not living in Mandawi because we're doing it house to house and they don't have residence in Mandawi City. And so, we're giving them up to today. Some of our disbursing officers are just holding on to the money and to the payroll. We're giving them until today and the barangays will just call us para muad to me at tuon na mugid sa barangay kung muad to manggid ang concerned senior citizens. Asoy sa CTO nga wala nila gitugot ang authorization letter, then pwedeng lahi ang mukuha sa financial assistance gumikan sa niaging distribution adunay pipila ka mga senior citizens nga nangreklamo nga wala nila nadawat ang ayuda. Hinuon matod sa CTO nga mutugot sila og authorization letter kung ang senior citizen na ospital o nipaubos og quarantine. Ang second tranche sa financial assistance ihatag sa syudad sa dili pa matapos ang tuig. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Nagplano karon ang armadong kusog sa nasod nga magtukod og isaktula sa West Philippine Sea aron pagmatuod sa soberenya sa Pilipinas sa maong teritoryo. Kinanggipibaw ni AFP Chief of Staff General Carlito Subihana. Gipasabot ni Subihana nga ang maong lakang may pag-alkontra sa gihimo sa China nga nabutang og mga isaktula sa maong lugar. Gidugang niini nga karon lang nahuna-hunaan ang maong plano tuod kay dili sila gustong makalapas sa 2022 kung 2002 sa Declaration on Conduct of Parties in the South China Sea nga nagdili pagtukod og istruktura sa West Philippine Sea. Suma pa ni Subrihana, ang pagpakigubat sa China maoy katapusang buhaton sa anwadong kusog sa nasod. Hinungdan nga nangita kini o mga pamaagi nga marisolbar ang tensyon sa giilang teritoryo. Musrun! Gingong sakop sa kulto, patay human makipinusilay sa mga pulis nga muna kumunta kaniya tungod sa kasong rape team leader sa mga pulis, samdan usam sa mong hitabo. Samtang empleyado sa Cebu City Hall nga nanakpan sa Baybas Operation, gitaktak na sa trabaho at tangi sa tubagbalik sa SAYRI 47. SAYRI! Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nato una, sakit ang kalawasan. Kaya ako mangibintin ang koy na wa na tanan na kaayos ang mabalatian. Barato na, ititibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong magamit ug koy sakit akong tuhod, i-blackout na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ta ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Patay ang ingong membro sa usa ka kulto ug samdan usab ang laing usa ka police official sa nitabong pinusilay kaganiyang pasado alas 2 kadlawon sa may Purok Nangka, Sitio Ilihan, Barangay Lataban, lungsod sa Liloan. Giila ang namatay nga si Arnel Kabahog Kapangpangan, 35 anyos ka taga Dakbayan sa Iligan ug kasamtangan nga nagpuyo sa maong lugar. Giingong sakop sa tadtad si Kapangpangan nga usa ka grupo nga nagtuo nga dili madutlan tungod sa ilang gahom-gahom. Ang mga sakop sa anti-kidnapping group 7 sa pangulo ni Police Lieutenant Susimo Ravanes Jr. miserve unta sa warrant of arrest batok sa upat ka akusado nga naglakip sa duha ka magsuong kapangpangan. Apan giingong giunhan ang mga pulis sa pagpamusil hinungdan nga nahitabo ang pinusilay. Si Lieutenant Ravanes naigo sa iyang tuong kilid o gikatakdang operahan human miungot sa lawas ang bala sa armas ni Fuego. Nadakpan usab ang tulo ka mga akusado na naanas kustudiya sa Police Regional Office. Empleyado sa Cebu City Hall nga nadakpan sa bypass operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gitaktak na sa trabaho. Cebu City Government nang hinaot nga dili hukman ang syudad tungod lang sa nahimong salamat sa ilang mga empleyado. Ang kasayuran ihatod ni Desimee Padilla. Gitaktak na sa trabaho kadtong casual employee sa Cebu City Government nga nadakpan sa gihimong operasyon sa kapulisan sa Block 4, Lot 8, Barangay Babag,
dakbayan sa Lapu-Lapu kaghapon adlang Webes. Ang gidakop mao si Robert Sable de los Santos, 36 anyos, residente sa Barangay Suba, siyudad sa Sugbo, ug usa ka Administrative Aid 3 sa Cebu City Hall. Nagpahigay ng bypass operation ng kapulisan sa City Intelligence Branch kung CIB sa Lapu-Lapu City Police Office pinaagi sa pakig-alayon sa PDEA sa maong lugar nga mirisulta sa pagkasikop ni De Los Santos. Diin, nakuhaan kinig 158 gramo sa gituang shabu nga mubalor sa kapin 700,000 pesos. Nunot sa maong hitabo, si Cebu City Administrator Attorney Floro Casas Jr. Miasoy, gimanduan siya ni Cebu City Mayor Edgardo Labella Webes sa gabi sa pag-terminate ni De Los Santos sa trabaho. Diligid mo pa silo si Mayor aning mga anang at ating offense ba? Kanang may involved sa drug, either use or pushing or dealing. Diligid mo ito na rin si Mayor, no? Ano, so, automatically, sir, tak-tak, ginaya na. Siren nga gigamit sa dinakpan ang sakyanan sa syudad ug nakumpirmar kini ni Attorney Casas nga gidalag gyud kini sa dinakpan sa lugar kung asa kini gidakop. Gipasusi na sa syudad ang destinasyon sa dinakpan aron masunta kun nisunod ba kini sa iyang trip ticket. Base sa impormasyon nga gihatag ni Attorney Casas, si De Los Santos nasulod sa Cebu City Hall niadtong July 2019 ug naa kini na-assign sa Department of General Services kung DGS isip driver. Kumulotaw yang kwan, yang pangalan report, no, kay naman sa tayo mga report, iba nga na, mga kanang to bitaw mga constant bitaw diha nga mga drug testing, no, ang atong COSAP uptick na sa kayo ana. But kinisya wala nung hindi mo lotaw, wala ang actually it also came out of a surprise for us, ba nga, di kayo tanin siya kanakpan. Himugatan ni Attorney Casas, muhimu gid silang investigasyon sa hitabo kay gawas nga empleyado sa syudad ang nadakpan, gigamit pa gyud ang sakyanan sa dakbayan. Istrikto ang Cebu City Government sa mga empleyado nilang malambigit sa ginadiling drogas. Gani kun mahibaw-an nga mugamit, automatic termination ang mahitabo. Si Attorney Casas miingon nga ang nahitabo ni De Los Santos panaminan sa ubang empleyado sa syudad aron dili na masubli pa ang maong insidente. Nang hinaot si Casas nga dili hukman ang Cebu City Government tungod lang sa usa ka bulok nga empleyado. Kung pagani og kanang use automatic termination magigani na. So imuon nila nga kuan nga panaminan ba ka panaminan nila nga gamit gani og automatic termination, how much more ani nga murag mo appear magud nga murag mahimo ni siyang 4 years ba or whatever ba, no? And I hope lang sa niya, hindi lang sa judge ang Cebu City Government based lang aning usa ka bulok na empleyado, no? Kay malagi na, sa usa ka bulik, naman siya buang ba? I hope, dilin sa ikating kwanjan, dilin siya ma-generalize na itong mga empleyado sa Cebu City Government, sa City Hall, engage anak na kabuang. Decime Padilla, CCT News. Hugot na nga ipatuman sa kapulisan sa siyudad sa Lapu-Lapu sugod sunod semana ang discipline zone sa kabarangayan Lukop Siyudad. Kini mo igitugan ni Police Colonel Arnel Banzon ang hipi sa kapulisan sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ubos sa discipline zone, hugot na nga ipatuman sa siyudad ang mga ordinansa o balaod, ilabi na may labot sa trapiko ug ang paghawan sa mga sidewalks gikan sa mga obstruction. Gitugan ni Banzon nga una nilang gipatuman ang discipline zone sa mga barangay sa Paho, Pusok ug Ibo tungod sa kabisi sa dapit ug sa presensya sa mga dagkong patigayon. Ang discipline zone mas istrikto, ipa-istrikto ginato diha ang ato ang ano ang city ordinances, no? Kanang paghugaw-hugaw sa dalan, kanang encroachment, kanang sa traffic, tanan nga dili muangay o na makalapas sa balaod ato ginang i ano diha sa mga identify nato nga discipline zone. Lamdam uban ni Tatay Dodong Limchua. Bisan asa kita padulo pagkasugat gyud kita og mga tawo nga nagkinanglan sa tung tabang kaluoy. Tingali kini mga pulong ni San Pablo nga iyang gisulti tina sa taga Kulusas utuhog usab diri kini kanato. Sa Kulusas 3:12 nagingon, kamu ang katawhan sa Dios, gigugma kamu kaniya o kipili aron na iya. Busa kinanglan nga magmaluluyon kamu, magmahigugmaon, magmapaubsanon o magpapailugon.
Kung si San Pablo may puno sa pagayon pag-ingon, pag tinabagay, pag pinasailway ka mo, kung doon na kami mulo, batok ang misan kinsa ka ninyo, sa atong pagpakita o kaluhay sa ban, kita nagpakita o sa Ginoo nga may bobo sa tanan niyang grasya o kaluhay sa katawan. Atong inunduman nga ang pagbati o kaluhay sa ban, magtukmon yun ka nato sa pagtabang kaniya sa iyang kalisdanan. Unsa kay may tabo sa kalimutan kung huwag mga tao nga makamaw maluloy. May soul, mo kini ang atong lamdak karong adlaw. Ang salamat. Shalom. Bakit ang naglangkob sa mga balita din sa SAYRI 47, ako si Rufil Banyo. Ako usab si Divine Marshall Flores. Unya panero sa dili pagyutahing pit nga manamilit. Nagtanaw ko karon kung Pinay latest nato no nga bagong kaso sa COVID-19. Kay gisuspend manggod ang pagbiyahe sa Pilipinas to Hong Kong, no? Mm-hmm. Og sa ubang area sa Asia, wa nila pabiyahe ang adto sa Hong Kong tungod lagi kay unsa to ilang term nga gitawag nato, highly risk kuno ta, tungod kay taas tag kaso. Today ang bagong kaso nato karong adlaw is 8,719. Mm-hmm. So wala na gyud siya mius-us niya. Yesterday was 8,767. So, murag naninuod na gyud ni ang atong mga bag-ong kaso karon sa COVID-19. So manghinaot ta munay giingon, we will continue to pray nga unta ma-contain na gyud unta ning pag-spread ining maong virus unya maabtan na gyud unta taog vaccine. Pray ta unya dayon mo cooperate sa ta. Correct. Pinaagi sa atong mga health protocols nga kanunay gihapon nato nga atong sundon. Mm. Oh. Nya panira ako ding kuano nga nalipay tag dako sab ni Ryan Mark, mayong hapon Ryan nga nagtan-aw nato ron og nagtan-aw magaling ron. Kay at least na anak kay partner og mapuhon. Og ma, oo, sa alas 7 sa gabi sa atong SAYRI. Oo. Yes. Og hantod ugma kay Sabado man alas 7 sa gabi ta mag-uban dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon SAYRI.